So, welcome mga guys. So, muna akong pinaka-first na video which is nag-drip acclimate ko karon sa akong bagong mga shrimp kay ato na ni sulod sila sa ilang mga tank. So, plano na ko is separate na ko ang each color na shrimp, like ang red, separate na ko sa blue, orange, and sa yellow. So, sit back, relax, and enjoy. So, mo to itong mga shrimp, no? Cute kaya sila. And successfully, wala po'y namatay nila. Kaya na ato man drip acclimate sila mga pila gyud to ka oras. So, yeah, hopefully okay lang sila tanan ugma. Let's see. So, muna ni ang day 2. And for now, murag okay tanan. Wala ko'y nakitang patay. Walay casualty sa tanan tank. So, ayan, if nakabantay mo sa video ganiya na ay mga mix na color. So, ato ang buhaton or objective karong adlaw kay ipang separate na to tong mga lahi nga color. Alright. Nakalimot ko record ganiya da. Pero mo ni ang shrimp na ito nabalhin gikan sa tank 1 and 2. Tank 1 rin din eh. Kay nagsagon man diri ang duha ka yellow o duha ka red shrimp. And then kani karon ato nagihinahinay og drip acclimate. Pero kani nga pamagi kay manual lang sa kay murag kapoy man sa tank. tapulan. So yeah, ako lang siya buhaton every 5 minutes until okay na. Alright, time's up. So, ato na ipang balhin ni sila ni hinay. Karon na to ibalhin first ang mga red. Duhara ni ka red. Tula ni balhin tibuok. Dala ang tubig na tala acclimate naman ni. So, safe na ni siya ibutang diri nga tank. Wala na say ma-shock ani kay kaning nga tubig. Ready na ni siya para combine sa kaning nga tank. Sunod kay ang orange. So, kung nakabantay mo,
nagbutang kog zucchini diha sa ibabaw. Naglutaw ra ni karon para sa ilaha. Though dili na siya pwede mabutang like lapas 12 hours kay ang ammonia mo spike gini siya. And possible matay ang shrimp. So sa limpyan-limpyan, pack, tura, pack, limpyo na kay na. Ana lang. Oops, napagyaday isa na nabilin dito sa usa ka tank. So ako lang sa ni gikuha ug ako gyapon ni drip acclimate. Breeder na ni siya nga size kani siya nga red gikan ni sa tank 2 tung sa mga yellow. So naman na sa ni drip acclimate and then ako na siya gibutang. Hinay-hinay lang kay basig matakil po. Ay, di ay. Malumos. So, kita ka. Naog. Tuara. Okay na. So, mall ni siya. Nindot kayo yung color. Mas hayag iyang color kaysa ubang red na existing diri. So, na ako yung mga anak na niya dito sa Pikas Tank. Og taud-taud ani natay makita nga shrimp nga na stack up dito sa bubble filter. Aray. Murag amaw na siya diha. Pero possible tungod hinay kayo ato ang bubble filter mo nang ara siya diha. Then naman ay pagkaon diha. So ug maato ni Osbon. Alright. Yay. Day 3 na karon. Excited na may mutan-aw sa mga shrimp. Pero ganiha lang buntag na ami nakita nga murag patay. Sayang kay wala ko ka video. Kay nga kong sayang kay dili di siya patay. Giprank ni niya. So pag action na mo kuha niya, wala. Buhi din gahak. Nagpa-play dead ay. So happy ra sad mi nga it's all a prank. Natatog na videohan na mo para mapakita. So ingan nasa day tendency nga mura sa ingana play dead, pero katong action delikado to siya kay mag sign man ang amurag dili sila healthy ba. Pero I think siguro nag-adjust pa sila and maybe sa mga water parameters sa mo pa ni i-check. Ug mo ni siya ang tank no nga bago na mo. And then gahapon lang nagbutang ko og Indian almond leaves or talisay. Pero kung kabantay mo ni action o tan ang tubig tungod man sa kanila leaf. And maybe na mo ni siya ang difference between getting a leaf nga naa na sa ubos sa yuta o leaf nga naa pa sa kahoy. So kani siya nga leaf gikan pa ni siya sa kahoy, so mas isog siya rather than kanang napunit ra sa ubos. So dali kay siya makapa-black or pa-tan sa tubig. Nindot ni siya sa shrimp kay diri man sila makakuha og pagkaon nila, snack nila kung gutomon sila. So di gid sila magutman once nga naa ni siya diri. And makapaubos siya sa pH. And yeah, dili lang siya too much. Mo to gikuhaan kay basin niya na mga sadan kuan sa tubig. So recap lang na karong ika-third day nag-add Indian almond leaves and nag-change ta sa ato ang air pump para mas kusog-kusog siya kay para maiwasan na tong gahapon nga ni sud ang shrimp sulod sa bubble filter. So ugma mag-add ko gagmay na isda kay naay mga pito-pito kung nakitaan. Basin niya mas mudaghan ang pito-pito kaysa shrimp. So yeah, let's see. Okay, kaupat nga adlaw o natay bad news. Ganihan lang buntag pag-check nako sa orange tank, natay patay usa didto, and diri sa blue tank na nakita ang patay usa pagkagabi.
Possible ani kay sa ilahang um, transition sa bag-o nga tank kay duwa sila makauyon pa sa water or maybe pud sa travel kay pag abot nila gabi tong first day kay init kay ilahang plastic, so ilang tubig dito kay possible kuan wala gid siya kauyon. So it happens mo bitaw kung mag kuan daghan-daghan jud paliton mo ni siya. Pero sige lang, palayan gyapon to sa atong plano, which is kini magbutang ko isda diri kay para mahurot ni ang pito-pito aning mga tank. Wa man gud ni siya isda or kusukay nga bubble filter before mo ning di nagagpito-pito diri. So karon ako butangan ni siya og pito-pito para wala ni ang mga pito-pito aning mga tank. Mao to siya. Ito gi-observe no if iya bagi kaon or wala. Na ako'y nakita ganiha nga iya nagikaon pero napagi nahabilin. And also sa pikas tank murag dili kay to siya makaon kay murag gamay man to siya nga isda. So maybe tomorrow dungagan ako og gapi kay murag mas kuan man ang gapi mas hangol para lang mahurot gid na ang mga pito-pito. That's all. Og naabot na gid kita no sa last na day 5. Ako buhaton ron karon i-check ang isda if nakaon na ba niya ang mga pito-pito. Pero ganiha lang kay nakita nako nga gikit-kit ang usa ka shrimp. So kailangan ako siya i-dali-dalion og kuha mintras sayo pa. Alright, so stable ra gid tanan no. Nauman ang adlaw and so far they're doing good naman. Wala say casualty na nga bag-o and kita pa gid may mga gagmay nga shrimp dito sa blue tank. So good ra gid kaayo. So that's all. Thank you for watching guys and follow for more and enjoy.